Mga igsoon, dunay pagdasig ang Dios kanato. Pinaagi sa iyang pulong, diri makita sa Salmo 18 versikulo 30 hangtod sa 32. Pagkahingpit sa mga buhat sa Dios, kasaligan gayud ang iyang mga pulong. Manalipod siya sa tanan nga mudangop kaniya. Sa 31, ang Ginoo lamang maoy Dios, og siya lamang ang atong panalipod. Sa 32, siya ang Dios nga naglig-on kanako ug nagbantay sa akong paglakaw. Mao kana ang pulong igsoon nga nagdasig sa matag usa kanato. Nagingon siya nga kasaligan siya. Walay laing Dios nga kasaligan igsoon, kundi siya lang gayud. Pagkahingpit sa buhat sa Dios sa atong mga kinabuhi. Nagbuhat siya mga katingalahang butang, mga katingalahang panalangin, mga gift nga iyang gihatag sa matag usa kanato nga atong gipahimuslan. Ato kanang nabati igsoon, busa atong pasalamatan ang Ginoo. Ato siyang simbahon tungod kay pagkahingpit sa iyang buhat sa matag usa kanato. Pagagamhanan ang Ginoo, iyang gipabati kanato ang iyang gahom sa matag adlaw. Usa na ni ana ang atong kinabuhi igsoon nga atong na-receive nga libre nga wala gayud nato hagui. Magpasalamat kita o magsimba kita kanunay sa Ginoo tungod kay dili lamang diha kutob sa mga panalangin nga gihatag sa matag usa kanato, kundi nag-ingon pagyud siya nga siya mag-uban kanunay kanato, siya manalipod kanunay kanato. Bisan asa kita sa atong paglakaw, bisan asa kita magbiyahe, ang Dios igsoon nag-uban, nagbantay ug nanalipod kanato sa kanunay. Busa igsoon, ayaw gayud pagluya-luya diha sa imong pagtuo sa Ginoo. Diha sa imong pag-alagad sa Ginoo, himua nga Dios sa tanang Dios, Ginoo sa tanang Ginoo, ang atong creator nga mao ang Dios, ang atong provider nga mao ang Dios, nga mo'y tag-iya sa atong kinabuhi. Himua siyang tigpanalipod ug magbalantay diha sa imong kinabuhi. Hinumdumi sa kanunay nga kasaligan siya, ang iyang mapulong kasaligan usab. Siya manalipod kanunay kanato. Dili kita niya pasagdan bisan asa kita. Kung himuon nato siya nga dalangpanan, ang Dios sa kanunay maglig-on ug magbantay sa matag usa kanato. God bless sa tanan.